And karong adlaw lain na pud nga Sabado diin ato ang madungog na usab ang lain na pud nga istorya sa kinabuhi, no? Sa usa nato ka igsuon nga person living with HIV. Pero una nato ato usang hatagan og murag gamay nga thrilling, no? Ato usang balikan tong nahisgutan nato kaga niaging Sabado. Niaging Sabado naghisgot kita og mubo nga kasaysayan sa VCMC Balay Malingkawas nun, no? Kung giunsa niya pagsugod og nganong nakahimo siya, nakakamap siya ging iniani nga klase nga programa, paghatag niya pagtutok sa HIV and AIDS, no? Atong nasayran nga natukod ang Balay Malingkawas no ni adtong 2016, no? Diin nalunsad nato ang usa ka programa kabahin sa HIV and AIDS ug natukod ang center diin pwedeng makaadto, pwedeng makabisita, makapahimulos sa ato ang libreng HIV screening diha sa Balay Malingkawas nun, no? Natukod siya ni adtong 2017 ug hangtod adtong mga panahon hangtod karon nalipay taog dako nga ubay-ubay na gayud ang ato ang mga nahatagan sa ato ang mga libreng serbisyo, no? Diya sa VCMC Balay Malingkawas nun. Ug usa sa nakapa-highlight sa ato ang programa ang VCMC Balay Malingkawas nun kining gitawag natog temporary shelter para sa ato ang mga kaigsuunan nga mga persons living with HIV nga karon gisalikway, no? Wala gidawat sa pamilya. So kita andam ang VCMC Balay Malingkawas nun nga muhatag og temporary shelter niining mga atong mga igsuon. So karong adlaw maghisgot na usab kita og kanang usa ka kinabuhi sa ato ang igsuon nga adunay HIV, no? Ato ang sayran kun giunsa niya pag sungasong, no? Kini nga mao nga problema nga naabot sa iyahang kinabuhi. Okay? So human niini doon na pud kitay lain pud nga bisita nga maghisgot unya o kabahin sa treatment kon anti-retroviral nga treatment ug unsa kini nga treatment ug nganong angayan nga mo inom gayud ang mga persons living with HIV niining mao nga tambal. So dili nato langayon atong ipailaila ang ato ang unang guest, no? Pero una ni nato siya gipasugot nga moari dire ato usa ni siyang gipangayuan sa iyang consent kung pwede ba nga ma-share niya ang iyang kinabuhi dinhi sa ato ang programa sa lamdag og paglaom, no? Ug sa walay pagduha-duha iya kining kanang nihatag siya sa iyang permiso nga mo guest sa ato ang programa og mopaambit pod sa iyang istorya sa iyang kinabuhi nga kung atong nahinumduman ato ang naistorya ang kinabuhi ni Rina. Karon lain na pud nga kinabuhi ang ato ang mahisgutan ug ato ang maistoryahan. Sige atong hatagan og higayon nga magpailaila sa iyang kaugalingon. Maayong buntag nimo. Good morning. Ko dai si Ariel, 26 years old. Tapos tagalabangong Kutisa. Ako po ay isang diagnose 2018 August lang po ako na-diagnose. Okay. So Ariel, no? Ariel 26 anyos. Okay. Ariel, gusto ming makahibalo og unsang hitabo ang kanang nganong naabot sa ingon niini ang imuhang kahimtang. Unsa man day ang imuhang mga milabay nga mga trabaho hantod unsay mga nahimo nimo nga mga habit, no? Ako di ay sa ko kataw nga dili mamina sa mga tambag sa mga auntie nako og sa ako mga igsuon, tapos laagan kay ko, tapos bisa asar ako moabot og laag, tapos na kuan ko kanang bisan kinsa ko ano nako duol lang ang mga bisexual, tapos inani mo na abot jud ko inani na diagnose na kuan lang ko na sipiatan. Nasipiat, no? Siguro matag tagsa kanato aduna man gyud panahon sa ato ang kinabuhi nga masipiat man gyud ta, no? Yes. Og kini nga kasipiatan nga nasinati nimo Ariel, no?
nahitumpawa ka sa usa ka kahimtang kanang nakahiagom sa maong nga virus. Kanusa ka na diagnosed, Ariel? August 14, 2018 ko na-diagnose. First ato is nagpa-test ko August 9. Tapos mo to nakik-sex so August 11. Tapos nahibaw-an ako ang result is August 14. Pag kuan ato babaw na ko ato kuan kay ko ato nahagba jud kayo ko ato kay kuan ko yang wa ko kabaw nga unsa ning HIV. Tapos first time na ko na kuan ato. Tapos hapit ko ato kaligsi diha dapit sa may bilis. Nganong hapit man na ligsan? Kay tulala kaayo ko ato nga time. Kay human ka nakahibalo nga mao na positive ka sa mao nga virus, murag nawala ang imong una-una og labang wala sa una-una. Hapit jud ako kalig sa mga sakyanan. Sige ra pipip na ko, wa jud ko naminaw nato. Human atong na-diagnose ka, unsay nahitabo? Kuan ko ato yan na hospital ko ato. Tapos pagka October yata yung hospital ko ato. Usa ka semana ko tapos nay usa ka estudyante nga ni adto nako. Tapos sige pangutana unsay sakit nako. Tapos wa ko ni sulti kuansad ko nga ako ra ato na admit wala ko'y kuyog, wala ata na akong family. Ato sila kabaw sa pagkuan ako po sa akong Facebook. Tapos ni dual tanan sila tapos akong mga auntie ni anak kong mga size ako auntie nga kuan yang di na ko magdugay no hikog daw kuno ko wa ko naminaw tapos na usa ka doktor ato nga kung magdugay ko diri nga ospital ari ra kuno ko mamatay. So in short wala nakahibalo or after nakahibalo ang imuhang mga relatives katong na hospital nako ato ra sila kabaw nga dito ra sila nakahibalo nga mauna na no ang kahimtang alang sa kasayuran sa ato ang mga naminaw karon kining kinabuhi na kini magong istorya sa kinabuhi ni Ariel una nato na encounter siya diin ang mga estudyante sa University of San Carlos no mga nursing students sa University of San Carlos nag-text sa ako no? yes. Og nagingon sila nga sir kanang aduna unta mi patabangan no sa balay Malingkawas non kung unsa man kanang naamanggod may usa ka pasyente nga naa karon sa usa ka ospital no Yes. ingko unsa may problema kanang sir dili na una wala na gyud siya gidawat sa pamilya or sa relatives no atong panahon na sa ako nasayran kay nakigistorya man gyud ko sa iyang igsuon ang iyang igsuon pa ang iyang kanunay nga kuan ka istorya so mao na sa walay pagduha-duha atong gibisita siya sa ospital og didto nato nakita ang kahimtang ni kanang Ariel og I think mao pud to ang rason nganong nakadecide ta nga ato ang kuhaon si Ariel sa usa ka ospital og ato siyang gibutang sa ato ang temporary shelter no Yes, sir. with the approval of course sa ilaha nga doktor dito sa maong ospital. Ariel, nakahibalo ko og nakadungog ko ganahan lang pud nako nga ma-share pud ni ngadto sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon pwede ra gyud nga masaysay nimo ang nahitabo sa ospital without no ayaw lang i-mention ang pangalan sa ospital o katong pangalan nga doktor no kay ato pa na siya nga hunahunaon ug unsa nga ato ang mamahimo kahang aksyon ni ana unsa may mga nasinati nimo katong dito pa ka sa ospital na admit pa ka sa ospital Sa ko kay luoy kayo ko ato kay wala jud koy masugo ato biska unsa tapos maikog ra ko sige panugog sa mga estudyante tapos ang kaapan nako strikta kayo ko maldita tapos lisod kay ko dito nga wa koy ligo nay usa ka kuan nga nangingnan ko nga baho na kuno koy ko unsaan ako pagaligo kay di man ko pwede paligoon dito daw kay ngano man daw about dili daw man ko na sa akong sakit daw kay basing nako ni matakdan ana so nahitabo gid ay na no nga wala ka gipagamit sa kaliguanan sa CR no tungod kay positibo mao ba ang imuhang tanawad to sir gumikan sa imuhang status yes no so kana mga igsuon no subo kay nga pamalandumon nga nasinati in town sa usa nato ka igsuon usa ka person living with HIV ang yana klase nga pagtratar ba no
sa tinud-anay samtang nakigistorya ta sa iya dito sa ospital, nakapanimaho gid og dili gid maayo nga baho, no? Nangutana ta anong ana man ang imuhang kuan kahimtang wa ba ka maligo, no? Og niingon gid siya nga dili man pwede kuno daw maligo. Yes. Og kita pod mismo ato gid na nadungog, ako mismo nadungog gid na nako sa usapod ka doktor. Yes. Samtang nangutana ta sa usa ka doktor ningo, Dok, kumusta man ang status sa amo ang pasyente, no? Without mentioning kita nata sa usa ka programa sa kanang HIV and AIDS, niingon ang doktor nga sir kani di ay si Kuan Ariel, no? Kibalo naman ka sa iyahang kahimtang, mao na ni ang iyahang status karon, naghulat na lang gid ta og kanus-an ni siya mamatay, no? In France sa atubangan sa daghan kay nga mga pasyente, kuyog pa sa ilahang mga kuyog, no? Mga kuyog sa mga pasyente na dungog gid in town nga mao nay giistorya sa usa ka doktor, no? I think wake up call na sa ato tanan, especially sa ato ang mga naa sa medical nga kanang field, nga it's about time siguro nga ato ang ablihan ang ato ang mga pangunahuna sa ingon niini nga klase nga kahimtang, no? Siguro usa sa ako ang mga insights ni adtong panahon na sa samtang nakadungog ko sa gistorya sa usa ka doktor, ingon siya nga nakaingon ko nga kinahanglan gayud di ay nga palugwayon pa, no? Paspasan pa ang ato ang ingon niini nga klase nga advocacy, no? Kay subo nga pamalandumon gikan pa gyud sa usa ka doktor ang ingon niya nga klase nga linya nga magulat na lang tawag kano saan na siya mamatay gumikan kay kana, no? Naga positibo sa maong virus ug aduna na mga complications. Ug ako kung giingnan ang kato nga doktor, ingko Dok, sige lang Dok, amo ni siyang kuhaon Dok with your permission, and then we will bring this person sa temporary shelter namo dito sa balay. Og tuod man last week of October last year 2018 kini si Ariel na abot ni dito sa balay Malingkawas non. It was really a very challenging nga panahon atong among panahona kay of course sa limited nga mga resources nga naa sa balay, kinahanglan pa gyud ta manuktok pa gyud sa ato mga kaigsuonan haron mangayo og tabang, no? Pagkaon ug may nalang gani with the support pod sa iyahang ate, no? Wala gid nila buhi si Ariel og ilaha gyud nga gisuportahan, no? Pinaagi sa pagkaon, financial ug uban pa nga suporta, ilabi na gayud ang moral support. Og nalipay ta og dako kay tan-awa karon si Ariel himsog gyud kaayo, no? Mayon tato balikon to nato ang doktor ba nga, Dok, tanawa Dok ang imong giingnan nga murag kanang hulat na lang taghapit mamatay, no? Buhi man day nga dako. I hope so. Oo. Nakahinumdong ko Ariel katong giingnan kanamo one of our meetings last year, no? Ningon ta nga hapit na manggod ang Disyembre, atong meeting, giingnan kanamo nga why not bisitaon ang imuhang mga relatives sa mao nga lugar, no? Dito sa Labangon. Unsay nahitabo Ariel sa pagbisita nimo? Pag ato nako sa December 24 sa gabi, niadto ko ang mga tao na shock nako kay pagtuon nila patay na daw kuno ko. Tapos naibong sila nga grabe shock ang mga tao dito nako moto pagkakuan na ako auntie ni hilak jud siya nga yung patay na daw ko moto ang uban tao niya nga kag na daw kuno ko. Kay nadungog naman gid no nga kanang patay na ka. Yes. Tibuok tisa nadungog ko tanan. Unya kay part man gud po to sa tuang programa sa Balay Malingkawas no, nang kaning gitawag na to reconciliation ba. Mo to nga gipaadto na to siya at timing pod nga December 25 nga okay na siya nga makagawas-gawas diha sa temporary shelter sa balay. Atong gipaadto siya sa ilahang balay sa iyang mga relatives og sa pagkakurat nila, no? Yes. Nakurat sila sa pagtan-aw nga nagtuo sila kag nga nabuhi og balik kay so kana dako nga kanang realization nga sa ingon ini nga klase nga kahimtang dili gayud kita muhatag gid sa ato ang katapusan nga judgment, no?
kay dili ni siya makatabang gayud kaayo sa ato ang mga kaigsuunan nga mga persons living with HIV, no? Una tawo padayon ato usang i-greet, no, kining from New Zealand si Ma'am Nancy Price, no. Hello Ma'am Nancy, ug maayong paminaw, pagtan-aw sa lamdag ug kanang paglaom. Mga naminaw karon, pwede gyud kaayo mo nga mopadangat sa inyohang mga text sa mga pangutana kang Ariel, no? Ug ato kanang basahon dinhi sa ato ang programa samtang atong gihinabi ang kinabuhi ni kanang Ariel. Kanang Ariel, karon nga ingon niini na ang imuhang kahimtang karon, unsa may imuhang mga realizations ug unsa man kaha ang imuhang mga buhaton sa mga, I think murag second life na ni sa imuha. Yes, no? second life na lang nako ni Ron. Oo, so unsa man ang imuhang mga realizations o unsa man ang imuhang gusto nga ipaambit ngadto sa uban, no, ang mga naminaw karon. Ganahan ko katong kuan nga ganahan ko makatabang sa ubang tao nga mga bata pa. I hope nga dili sila mo pareha nako. Especially kadtong mga itawag na tog mga nag-edad, no, kanang nag-explore pa sa katilingban, Yes, sir. no? Labi na nakaron, matod pa sa ato ang data, matod pa sa Department of Health, nagkabata ang kaso sa HIV, Yes. no? So kana dako kay nang hagit kanatong tanan, ilabi na gayud ang mga pamilya, no? Yes. Kay kung dili maayo ang ato ang pagpadako sa ato ang mga anak, dako gyud og ang tsansa nga mahihisalaa gid sila. So panahon karon nga giyahan og tarong nato ang ato ang mga anak nga dili in town maabot sa ingon ini nga klase nga kining kuan kahimtang. Kumusta ang imuhang pag-inom sa tambal, Ariel? First nimong pag-inom, kumusta man? Pag first na ko inom is kuan ko kanang malipong ko, tapos night time ato nga gidaman ko kanang nako ni nang hapak nako ato mao to sa tambal ride ito nako. Unsa man nga mga klase nga mga reactions pag inom nimo first, pag inom nimo sa imong Malipong tambal? ko kato, malipong tapos yang dugay ko makatug. Kay unya manggod nga nangutana ko ana, unya manggod, no, after nining mao nga to ang segment, napud tay kuyog pud nato ang ato ang nurse sa Balay Malingkawas na magisgot manggod ta og treatment, Yes. no? Katong nalipong ka, unsa may imong gibuhat? Kada unsa man dayong orasan nimo ginainom ang imong tambal? Nakoy tambal nga morning 9 AM o 9 PM sa gabi ako. So ikaduha ka beses mo inom sa usa ka adlaw. Yes, sir. Alas 9 sa buntag Alas og 9 sa- og alas 9 pud sa gabi. Yes. After sa imong pag-inom, nalipong ka. Unsa man ang imong gibuhat? Yang maghigda na lang ko para di ko makuan magrabe ang lipong. Hangtod karon nakasinati pa kay inana nga klase nga Wala na ko na lipong na. in short naka-adjust na ang Oo. imuhang naka-adjust na ang imuhang lawas Yes. sa siguro tawag nato ana reaction sa lawas sa kani nga tambal. Unsa kadagko sa ginainom nimo nga tambal, Ariel? Dako kaayo yang maglisod kog tuhon. So giunsa raman nimo? Kang tunlon jud ako maayo inom kog dagang tubig. So mao nay another challenge na pud sa person living with HIV, sa ato mga kaigsuunan nga mga PLHIVs sa pag-maintain, no, Yes. sa pag-inom sa mga inana kadagko nga mga tambal. Unsa may imo ang ginabuhat karon haron ka makahinumdom nga kinahanglan ka mo inom ana nga tambal, na aba kay alarm clock or unsa ba? Kuan ako sa oras, tan-aw na ko sa na oras para di na to malimtan ang tambal. So nagagamit ka sa imong cellphone para magpa-alarm, Yes. no? So that every time nga mag-alarm siya, that would remind you nga kinahanglan na ka mo take sa imong tambal. Yes. And that is every 9 AM og 9 PM, no? Karon, Ariel, kumusta naman ka? Nakabalik na ka sa imong usual nga kinabuhi? Nakatrabaho na ka unsa man? Okay na ko karon, tapos nakatrabaho na ko. Pasalamat di ako sa first sa God, tapos ikaduha nitabang na ko ay katulo akong igsuon. Thank you sa tanan. So kana no, dako jud kaayo nga kining pasalamat una sa tanan sa Ginoo sa paghatag og laing tsansa Yes. nga mulahutay pagyud ang usa ka Ariel nga
karon nagaatubang sa ingon ana klase nga kahimtang usa ka person living with HIV. Sa mga naminaw karon nga mga positibo sa maong virus, unsa man ang imuhang mensahe para kanila? Palihog lang ko katong pareha sa akong sitwasyon. Ayaw lang ninyo kalimtin yung pag-inom og tambag. Kung unsay oras inyong imnon, kailangan imnon ninyo. Tapos daghanon ninyo og tubig. Tapos sige lang mo kaog prutas. Mura na ako kakuan ninyo. So importante gid kaayo ang healthy lifestyle, no? Yes. O kaunsan mo mga gulay. Kay ako ninunduman katong napa ni siya sa temporary shelter na to diya sa Balay Malingkawas nun. May gani ni siya kay kusog kaayo mukaon og mga utanon, no, gulay. Og kusog mukaon og prutas. In short, kusog gid siya mukaon. Yeah. No, og mao nakapatabang niya nga nakapabalik gyud dayon sa iyahang resistensya sa lawas og naka-survive gyud si Ariel sa iyahang kahimtang. Para sa mga ginikanan, sa mga paryente nga adunay miyembro sa ilang pamilyang positibo sa maong virus, unsa man ang imong ikatambag sa ila ug unsa man imong ikasulti sa ilaha? Katong naay kuan, palihog lang ko inyong anak, palihog lang ko ninyo atiman na, tapos ayan ninyo pasag, dili parehan ako nga binawala na ko. Thank you. Okay. So, salamat kaayo Ariel, no? Salamat kaayo Ariel sa imuhang pagpaambit sa amua, sa imuhang kinabuhi, no? I think murag from time to time nagaadto man ka sa Balay Malingkawas no, no? Yes. Na ay mga activities, ato ni siyang gina-invite haron maghatag, mag-share. Actually, first time ni Ariel nga mo mag-ingon niini, no? Yes. First time niya nga mo adto openly sa public ug mo claim nga siya positibo sa maong virus. Ug kini nga klase nga venue para sa iyaha, opportunity ni haron maka-recover siya sa iyahang kaugalingon ug pag-reclaim, no? Pag-claim ug balik sa iyahang dignidad. Isip usa ka tawo nga karon nagatubang sa maong kahimtang positibo na sa maong virus. Una, inigbalik na to sa tuang segment at tuang hisgutan ang antiretroviral kuyog sa tuang nurse. Mobalik ko sa ta para sa mga mahinungdanon kayo nga mga pahinumdom. Ang atuang oras alas 11:30 hatod ka nato sa Gateway Motors for quality premium used cars. Check our branches at Gorordo Avenue, AC Cortez Avenue, and Linao, Talisay City, o tawag sa numero 888-5888. Hatagan kag paglaumog, lamdagan kag panggaong kay kami mong kauban. All right, no? Balik kita sa tuang programa, ang lamdag ug paglaom. No, but before ta mo proceed sa ato ang sunod na pud nga guest, ato usang i-greet ang ato ang mga kaigsuunan nga nagtan-aw karon nato live sa Facebook. Sila ni Daryl, no? Daryl Ropelos, Dubs. Good morning, maayong buntag ug maayong pagpaminaw. I hope nga aduna kay nakatunan karon sa ato ang sa ato ang programa Lamdag ug Paglaom. Og maayong buntag usab sa ato ang mga kaigsuunan nga naminaw diha sa isla sa Bohol, no? Sa Clarin, ang ato ang mga sugi nga naminaw diha sa Sikihor nga naminaw karon, no? Nag-text, nag-chat sila sa ato ang naminaw ko, no? Og kutob sa mga naminaw karon, pwede gid gihapon mo nga mo kuyog sa amoa, mo padala sa inyo ang mga mensaheng pangutana, no? I-text lang sa numero 0966 saan na to ato ang numero? 0966 990-6956. Akong usbon 0966-990-6956. Or pwede mo tan-aw nato, no, sa ato ang musunod sa among programa sa Facebook. I-type lang facebook.com/DYRF radio. So, diha ninyo makita ang ato ang programa karon nga Lamdag ug Paglaom. Nining gutlua, aduna pud kitay lain na pud nga bisita ato ang guest, no? Kabahin ni siya sa ato ang programa diha sa BCMC Balay Malingkawas non, no? Atong higayon. Atong tagaan sa higayon sa pagpailaila sa iyang kaugalingon. Mayong buntag nimo diha, Christian. May buntag sa Sir Junel. So sa tanang nagpaminaw, ako day si Christian Ray Lapay. Usa ko ka nurse diha sa VCMC Balay Malingkawas nun.
og ang akong focus gyud is mag-atiman sa mga pasyente kaning yung ginatawag natong persons living with HIV. Mga pila nakakatuig diha chan sa balay? Nagsugod ko diya sa balay mga 2017. So more or less mga almost 2 years na ko diha sa VCMC Balay Malingkawas noon. Sa pagkakaroon chan, mga pila naman ang data nato diha or pila naman ang ato ang mga enrolled nato nga mga clients, mga PLHIVs diha sa VCMC Balay Malingkawas noon? So far sa under sa amo ang diha sa balay nga nagpatambal di natay almost 300 plus so to be exact gyud nga mga kliyente nga nagkuha sa ilahang tambal diha sa VCMC Balay Malingkawas noon. So naghisgot naman ka og tambal, ato nang sugdan ang ato ang panaghisgot niya ana. Kining naatay nahibalan nga ang HIV, no, once makakuha na kaniini manana sa imuhang lawas, maingon nato nga wala na gyud siya kaayuhan, no? Kay sad to say nga hangtod karon maski sa unsa pa ka-advance sa siyensya nga hangtod karon wala pa gyud tambal nga namugna haron patyon ang mga virus diha sa tuang lawas, no? Apan aduna tay giingon nga treatment. Unsa man kini klase nga treatment chan, unsa man ni? Ganahan makahibalo, ganahan ta makahibalo o ganahan pod makahibalo nga atong mga kaigsunan karon nga naminaw. So sa tigpaminaw sakto to giingon ni Sir Junel nga wala pa gyud tambal nga mopatay pa gyud sa kagaw. Apan naay tambal karon nga gihatag karon sa atong gobyerno which is sa DOH ang kanang ginatawag natong antiretroviral drugs. So ang buhat ani nga kaning klase nga tambal is iyang murag pakotulgon or iyang pugnan ang kagaw sa HIV nga dili pa siya managhan so sa atong lawas og diha maka-recover ang ato ang resistensya para mobalik ang pagkahimsog sa lawas sa atong mga kliyente. So ang kining antiretroviral ba chan lifetime ni nilang imnon sa ato ang mga PLHIVs? Sakto po ka Sir Junel kay again sa tuo pa pagkasulti kay wa pagi tambal nga mopatay sa kagaw so ang kaniging tambala gyud isiyar ginimpugngan gyud ang kagaw nga dili pa gyud managhan so kung kana man gyud ang buhat sa tambal so mahog ni siya og kanang imintinar gani sa atong mga kliyente og inom so mura pod ni siya og kanang same sa mga pasyente nga nay high blood og nay diabetes nga nagmantinar sa ilahang tambal kay again so far wala pa gihapoy tambal sa high blood og sa diabetes. Chan kini man mga tambal nga atong mga gipang-inom aduna man guni mga kasagaran adunay mga reaksyon sa lawas. How about kining antiretroviral unsa may kasagaran nga reaction no sa lawas? Kaganina nagisgot si Ariel paganina ang ato ang usa ka PLHIV nagisgot kaganina nga katong first niyang nagtake nagtumar sa tambal nalipong siya. Usual ba ni nga masinati unsa may mga kasagaran nga mga masinati or mga side effects or mga reactions sa ato ang lawas once mo inom ni ining antiretroviral? Oo. So katong gisinati sa ni Ariel katong yang gi-mention ganina nga nalipong siya o sakto gid na nga kaning usa ka component sa tambal nga iyang giinom is side effect gani siya nga makalipong gani siya. So kana lang gyud ang temporary ra kana siya ang kaning ginatawag natong dizziness or lightheadedness nga na sinati nila sa mga first few months sa pag-inom sa ilang tambal. In time kung sige sila inom sa ilang tambal diha ra gid sila nga murag maka-adjust na ilang lawas sa side effects sa tambal nga for how many years sa katong mga pasyente nga dugay na nag-inom sa tambal mura ra gyud sila og nag-inom og vitamins kada adlaw kay wala naman sila mabati na nga side effect. So mabati ni nga mga klase nga mga side effects sa first week no nga nag-inom ang ato ang mga kaigsuunan. Aside sa pagkalipong chan unsa pa may lain nga mga side effects nga kasagaran na sinati sa ato ang mga PLHIVs? Ang pinaka-common gyud is kato ang lipong, ikaduha ang kanang ginatawag natong hot flashes or murag panginit sa lawas og ikatulo kanang ginatawag nato o kaning lucid or vivid dream. So kato giingon ni Ariel nga na sinadamgo nga murag gikablit siya pero again usab to ka side effects sa tambal nga murag tinuod ang ilang damgo nga
Pero kaning ginatawag natong lucid dreams is dili gyud na siya permanente nga naa. So intermittent ra ni siya nga nay Okay. usa ka higayon nga mahitabo siya na puy times nga wala. Lucid or Vivid. vivid kuan dreams. Murabag kanang katong nasinati ni Ariel Manggod, naka-share manggod ni siya one time sa amo ang samtang natulog kuno siya kay naay ning kuhit sa ihang tiil no dito sa temporary shelter. So ang ubang mga staff na balaka ug kinsatong nanguhit, pero matud pa sa ato ang hack nurse, ang atong HIV and AIDS core team nurse nga si Christian, part siya sa mga side effects nga masinati sa usa. Although kining katong nagkahisgot ka tulo ka mga side effects dili man pud tingali nino true sa tanan pod, Yes. no, nga naa gid ning tulo or Oo. makasinati jud ka aning tulo. Nay uban nga posible nga wala ra sila na sinati nga yani nga klase nga mga side effects. Oo. So depende ra gyud na sa mga sa taga-kliyente gyud nato kay again lahi man gyud ang reaction sa tambal sa kada tawo man good. So nay uban nga dili nila ma-experience ang ubang side effects, nay uban nga isa ra ka side effect ilang masinati. Okay. So at least man lang i-enumerate lang po sa tuwa sa mga kliyente nato nga mao gini ang posibleng mahitabo or masinati nila sa pag-inom sa tambal. Okay. So chan kanang unsa ka frequent ang ato ang mga kliyente, ang ato ang mga PLHIVs nga muanha di ana sa balay or unsa may proseso nato kung panalitan ako, no? Panalitan ako nagkahibalo ko nga positibo ko sa virus. Tapos nangita ko karon og kanang treatment. Unsa ang ako ang buhaton? So una, before ka na mo hatagan sa tambal, mo undergo sa taog mga ginatawag natong baseline laboratories. So ang kaning mga baseline laboratories man god, amo ning assess kung naa ba kay mga ginatawag natong opportunistic infection. So before tan-aw sa namo kung naa ba kay mga opportunistic infections, so unahon sa namo to siya og kanang tambal, dayon ta mo initiate dayon sa ginatawag natong antiretroviral therapy. So kana apila po niya kaning ginatawag natong X-ray kay dako man gyud chance man gud kung ang tao na HIV dako gyud posibilidad nga pwede pud siya makakuha aning TB. So kung ang usa ka kliyente na ay TB, so unahon sa namo tambal ang TB, una namo tambalan sugdag tambal katong sa para sa HIV. So TB usa siya sa mga opportunistic infections nga Oo. posibleng masinati, no, sa usa ka PLHIV, no? sa- Nagkahiskot ka ganina chan og baseline nga mga laboratories. Kini ba libre ni siya nga makuha nato diha sa Balay Malingkawas nun? Oo, libre gyud siya through sa PhilHealth sa kung naay PhilHealth ang mga kliyente, so dako king tabang diri gyud musod ang PhilHealth OHAT package. So unsa man siyang OHAT, mo ni siya ang outpatient HIV/AIDS treatment package. So usa ni siya ka package or kanang programa sa PhilHealth nga mohatag sila kanang assistance para sa mga pasyente nga naaning na-diagnose sila ani nga sakit, which is kaning HIV nga included ito ang mga baseline laboratories nga included sa mga package nga ilang i-cover. So kung ako di ay usa ka person living with HIV, no, og mangita og musiko og treatment, mangita ako og treatment, pwede ra gyud ko moadto sa Balay Malingkawas nun, kining tambal, kining antiretroviral libre ra pod ni siya. Oo, libre No? po na siya ang tambal kay ginahatag mo sa ni sa gobyerno pod ang kaning tambal nga amo pong gina-dispense pod sa mga kliyente pod. So aside nga libre ang antiretroviral, mamahimo pong libre unya ang mga baseline nga mga laboratories Oo. gumikan pod sa PhilHealth, no? Oo. Kung eligible or kung pwedeng maka-avail or regular nga naga-contribute ang ato ang kliyente sa PhilHealth, pwede siya maka-avail sa mga libre nga mga sa mga laboratories. Kay I think murag mahal adunay mga tests nga mahal-mahal gyud, no? Oo. So kaning once manggod nga diagnose ang usa ka tawo ng HIV, natay duha ka mga laboratory test nga atong i-monitor. Mo ni ginatawag natong CD4 count and the viral load count. So ang kaning CD4 count is mo ni siya nga i-measure ang level sa immune system sa usa ka PLHIV, ug ang viral load is i-measure ang amount sa virus nga naapod sa usa ka PLHIV. So ang goal sa atong treatment is ipasaka ang ihang CD4 count ug ipaubos ang iyang viral load count until such time nga
ubos na kaayo ayang viral load count diha na ta mo declare ang usa ka kliyente nga undetectable siya. Okay, murag nindot na siya nga aspeto sa ato ang discussion karon. Pero ato sa nang ipadapin na gamay ato tong balikan ang uhat. So kung panalitan ako wala koy feel health unsa may buhaton sa balay malingkawas nun haron maka-avail ko ni ana nga mga libre nga mga laboratories. Oo. So katong mga kliyente nga wala pag PhilHealth or nahunong or for example nahunong sila sa ilang trabaho, so naama ni ang Balay Malingkawas nun og kani mga partners pod nga willing pod sila mo sponsor sa mga kliyente katong walay PhilHealth or katong nihunong sa ilang trabaho nga wala na bayran ang ilahang PhilHealth. So diha mo ko ang mga partners sa BCMC Balay Malingkawas. Okay, so naapo day programa ang balay niya na pagtap sa uban nilang mga sa uban nga mga partners, no? Haron matabangan ang usa ka kliyente nga walay PhilHealth haron maka-avail siya sa iyang uhat. Haron eventually mamahimong libre na ang iyang tanan nga mga laboratories niya. Balikan to nako ang katong ato ang gipadalplin kaganina nga isgutanan sa naka-mention magug ka og katong goal, no? Ang goal nga ipataas ang ato ang CD4 ug ipaubos ang ato ang viral load og nahisgutan pod nga once ingon ni ana na ang kahimtang taas ang CD4 ubos ang viral load dako gid ang chance nga mahimo siyang undetectable. Pasabot ba ni ana chan pag ingon undetectable wala na ang virus? Dili noon ingon nga mawala ang virus. Still napagihapon ang virus sa atong lawas. Ang pasabot mo sa undetectable gamay na kayo ang virus sud sa sa atong dugo nga ang machine nga mo read sa specimen is dili na kay siya makadetect sa virus. Mao na siya. So ang pasabot niya na napaghapon ang virus. Napagihapon. No? Pero lesser na lang siya kaysa gamay na lang kay siya kaysa ato ang immune system. So makontrol na siya. Yes. Pasabot pa ba na tiyan nga kanang ilahang ginaingon nga maski pa og ikaw positibo ka sa maong virus, pwede gyapon ka magkaanak. Dako gid ang posibilidad gyud kay according sa WHO mong god, U equals U. So meaning usa ka pasyente is undetectable meaning untransmissible na pod siya. Sa ato pa kung undetectable ang imuhang kahimtang, taas ang imuhang CD4, ubos ang imuhang viral load, mamahimo pod siyang untransmittable, no? Dili makatransmit sa mao nga virus. So pwede na siyang magkaanak kung ikaw kung kamo managtiayon kung ang mama positibo, ang papa negatibo or silang duha positibo, nagplano sila nga magkaanak, pwede ra gid ay kay magkaanak. Pwede kaayo na kay kung katong mga tigpaminaw na to kung naminaw mo ato sa storya ni Ate Rina, so katong si Ate Rina na to is silang duha siyang bana, silang duha positibo pero nakaanak sila og mga negatibo sa HIV. So okay. Mo to siya. Indeed, makaingon ta nga ang PLHIV dili gid siya death sentence, no? Napagyapon gid siya kinabuhi. No, magpadayon ang iyang kinabuhi gumikan sa ingon ni ana nga klase nga mga development. Although sa usa ka bahin maingon gyapon nato nga masulubon lang gihapon ta kay nagpabilin man gyapon ang virus, no, sa ato ang lawas. Undetectable lang siya. No, ingon pa sa WHO, once undetectable, dako gid ang chance nga mamahimong untransmittable pod. Diyan, unsay kasagaran natong problema nga na-encounter diha sa Balay Malingkawas nun sa imuhang pakighinabi, pakigduyog sa mga PLHIV sa isgutanan sa pag-inom sa tambal? Namo sa tay uban no nga dili magid ubang mga kliyente nato nga dili pod sila ginatawag natong adherent sa pag-inom sa tambal kay uban dili nila makaya ang side effects, uban pod kaning ilang work schedule or ilang schedule sa pag-inom sa tambal. Kanamo gay tendency man god nga ang ilang schedule silang trabaho shifting kay namo gid tay kuan gina-follow pod nga schedule pod sa pagtumar sa pag-inom sa tambal. Same pod tong gi-mention ni Ariel ganina nga iyang schedule is alas 9 sa buntag ug alas 9 sa gabi. So, napoy uban pod nga usa ra fixed nga oras ra gid kay namagi depende pod sa klase nga tambal nga ilang giinom kay naboy uban nga duha ka tableta sa kaadlaw napoy isa pero pa naka-common gid nato nga ginahatag po sa itong mga pasyente is kaning isa ka tableta sa kaadlaw. So most common mong gud ang atong problema na sinatin sa balay is ang kanipong kanang nagtrabaho sa kaning mga night shift or graveyard shift. Bitaw no. Oo nga tendency nga mag-usab-usab sa ilang schedule good. So mo nang maglisod gid sila og kana adhere sa ilahang tambal
og naputoy uban pod nga dili nila ma-take ang side effect pod sa tambal. Mao po na sila. So diha na mo come in ang usa po nato ka staff diha sa balay, which is our case manager, nga mo further explain pod to become adherent sa ato ang unsay mga advantages o disadvantages sa paghunong or pag-stop sa tambal. Hisgutan man kag advantages o disadvantages. Unsa kahay mga disadvantages kung ikaw PLHIV tapos muundang ka pag inom og tambal? Oo. So, mga disadvantages, so kato ang gi-mention ako ganina, di ba, ang goal sa atong treatment is ipaubos ang viral load count o ipasaka ang CD4 count. So if ever ang usa ka kliyente or usa ka PLHIV mohunong siyang tambal, mobalik tog saka ang iyang viral load o moubos balik iyang CD4 count. So diha mobalik na pud iyang mga infeksyon o kanang dakong tendency nga pwede siyang mahimong resistant sa tambal nga iyang previously nga giinom. So dili na siya pwede mabalik sa or mobalik sa pag-inom sa katuyang previous nga tambal if pila na siya ka or moabi bag pila ka buwan nga hunong siya kay ang kanimong virus sa HIV dali kay siya mo mutate, dali kay siya mo himong resistance sa katong tambal nga giinom niya katong iyang gi-stop. So pasabot niya na kung muundang ko tapos dako gid ang chance nga usa ra ka tambal akong giinom karon or duha ka tabletas akong giinom karon, pag stop nako dako ang chance inigbalik nako madungagan pa. Oh, madungagan yun niya. Pwede mailisdan gina siya nga mas daghan nga Mas tabletas ang daghan ilang pa, no? immune. Sus. Perting paitay gid ay no. So mao na ang mga igsuon katong mga naminaw karon nga mga PLHIVs, no? Kung mamahimo i-maintain gid nato ug immune gid nato sa oras no, adlaw-adlaw ang ato ang tambal, no? Dili na to hulaton nga mo complicate pa, no? Mubunga na pud og lain na pud nga problema. Pero before ta mo padayon, ato sa i-greet ang ato ang naminaw karon, no? All the way from Negros Occidental, no? Sa San Carlos City. Si Lovely Joy, ako maning mga parinti di ay silang Tito Toto ug si Tita Joy nga naminaw karon all the way from Negros. Sige. Og natay usa ka mensahe, no, text message. Siguro pwede pod ka makatubag ni ani chan. Gikan ni Sir Joshua Campo sa Nahawan, Clarin, Bohol, no. Sir, unsa may simptomas sa HIV? I think murag naisgutan ni nato kaniadto pero for the sake sa iyahang pangutana ato ni siyang tubagon chan. Unsa kay simptomas yan sa HIV? Basically, in the early stage sa infection sa HIV, wa gani siya simptomas gyud. So, mura ra gyud normal ang tan-aw nimo sa usa ka tawo nga positibo na sa HIV. Kanang kuan lang gyud, kanang the way he looks, the way he acts is all about healthy gid siya. So di gid ka kaingon nga ang kana nga tawo is positibo gid siya or negatibo unless mo undergo gid siya og HIV testing. So the key Is to have yourself tested. no? Screening, no? Haron ka makahibalo, kinahanglan magpa-screen. Sa imuha ba, Ariel, nakahibalo ka adto gumikan kay nagpa-screen ka or nakahibalo ka adto gumikan kay na-admit ka tapos diha na pa ka nakapa-screen? Nagpa-screen ko muna. Nagpa-screen usa ka, no? Tapos pagpa-screen nimo dito nahibalan nga positibo sa mao nga virus, no? Reactive sa mao nga virus. Yes, sir. Hangtod naabot na aduna na yung mga infections, aduna na yung mga complications, aduna na yung mga opportunistic infections, mo to hinungdan nga nung na-admit. Yes, sir. Okay. So, Chan, karon kay bubo naman ang ato ang oras, ang ato ang panahon, unsa kahay muhang mensahe, no? Para sa ato ang mga kaigsuonan karon nga mga PLHIVs nga nag-inom sa ilahang tambal o katong mga wala pa mo inom sa ilahang tambal, unsa kay muhang mensahe? So ako mga mensahe sa mga persons living with HIV, padayon lang gyud sa pag-inom sa inyong tambal and please follow your schedule gyud sa pag-inom sa tambal. So dili lang gyud ta magpalya sa pag-inom o bawal pud ta nga kanang malate pod sa pag-inom sa atong tambal kay again dapat gyud nato iwasan nga dili ta maging resistant gyud sa virus sa usa ka certain drug regimen og let's atong goal is dapat mag undetectable ta
sa HIV gyud. Og sa katong mga PHIVs nga wala pa nagtumar silang tambal, please kuan lang mo lagi na akong hangyo nga bisita ang pinakadool ninyo nga treatment hub kung asa ba mo naka pinakadool ninyo. So kami sa balay we're always welcome. Kung ganahan mo magsugod sa inyong tambal. Kay andam gud mi mo asikaso sa inyo ha. Sa mga naminaw karon nga wala pa mo undergo sa treatment or nag-undergo na silang treatment apan naay mga pangutana kabahin sa treatment kinsa man unsa man ang contact number chan diha sa balay, pwede ba nimo mahatag na to on air para sa to mga kaigsuunan nga naminaw karon? Sige, so mo ni ang contact number sa balay, especially ako magay mo gunit ani nga number. Ang una is kaning 0926 532 0200 and napoy isa 0922-342-6623. Sige, ato daw ang usbon o ginay para ato makuha. Sige, so ang una is mo ni siya ang 0926-532-0200. Okay. Then ang sunod is ang 022-342-6623. Okay, so I hope nga klaro kaayo to no ang mensahe nato kaganina pinaagi sa ato ang hack nurse nga para sa mga sugod na og inom sa inyong tambal sa antiretroviral, please no ipadayon na siya, tumara siya, imna siya religiously, no isipan na lang siya nga pagkaon nga kinahanglang kaunon everyday, no dili na to siya isipon nga hunahunaon nga tambal siya, no? Ato na lang hunahunaon nga kabahin siya sa ato ang kinabuhi na murag vitamins na nato ang antiretroviral, no og libre na siyang makuha diha sa mga nagka-lain nga mga treatment hubs nga gi-recognize sa Department of Health para makakuha og libre nga tambal nga antiretroviral. Any parting statement chan para sa mga naminaw karon, no? Parting statement lang gyud no kanang again dili kita mag ingon nga i-discriminate gyud nato ang mga persons living with HIV kay again ang ilaha magong nawala is their immunity, not their humanity manggod. So kana lang gyud atong kuan kay they're also human as well. Okay, so very well said no sa ato ang guest karon nga si Sir Christian Lapay, ang ato ang registered nurse, ang ato ang nurse sa VCMC Balay Malingkawas nun. O pasalamat usab kita sa ato ang bisita pod ni Ariel o sa ka-person living with HIV. Mga igsoon, napupos naman ang ato ang oras, no? I hope nga doon na mo yung nakatunan sa ato ang panagisgot-isgot karon sa lamdag ug paglaom. Sa ngalan na lang sa ako ang co-anchor sa maong programa nga si Dr. Cheryl. Maayong pagbiyahe day Dr. Cheryl sa imong adtuan unya ugma, no? Ugma. Og mga igsoon, magkuyog-kuyog na pud usab kita sa sunod Sabado. I think sa sunod Sabado murag wala kita air sa sunod Sabado sa Pizza 20 City, no? Sa Abril ta mo balik. I hope nga mamalandong kita sa ato ang mga pagka-Kristiyano. Nining panahon nga angayan kita nga mamalandong. Og mga igsoon, daghan kayong salamat sa inyong pagkuyog, pagduyog sa mua. Kini si Jonel ang inyong kauban dinhi sa lamdag ug paglaom. Maguban-uban ta sa sunod Sabado. Daghan kayong salamat.